Unom ang patay kung asa tulo niini ang minor de edad nga sakay sa usa ka tricycle human mi bangga sa kasugat nga elf truck sa General Santos City. Doon ang detalye sa report ni Jestoni Humamil. Halos dili na may tsura kining tricycle unit human mi bangga sa kasugat nga elf truck sa National Highway sa Barangay Tumbler, General Santos City pasado alas 3 sa hapon niadtong Domingo. Gani makita sa video nga naipit sa atubangan nga bahin sa tricycle kining driver ug usa ka babae nga pulos wala nay kinabuhi. Busa gigamitan na kini og bolt cutter sa mga personahe sa BFP Jansan aron lang makuha gikan sa pagkaipit. Patay sab kining lalaki nga sakay sab sa tricycle human nadaro sa truck. Sumala sa kapulisan, dead on the spot ang 5 sa napulo ka mga sakay sa tricycle. Lakip ang driver ug duha ka minor de edad nga usa ka tuig pa lang nga batang babae ug 11 anyos nga lalaki. Samtang 5 ka minor de edad ang nadala sa ospital. Apan gideklarang dead on arrival sa ospital ang 6 anyos nga babae. Saysay sa driver sa truck. Hinay matod pa ang iyang padagan niadtong higayuna. Nya inay kayong dagan, mga 40 tong dagan. Nya gaan na ang motor, puno ko kay motor gon. Antay si ba puno. Nya pag kunya na out of control siya. Pagturbada niya, na out of control, naalsa iyang side wheel, nasulod siya sa among linya. Moto siya ang nagbangga sa amuha. Sumala sa paryente sa mga biktima, gikan daw sila nangaligo sa ka resort sa Barangay Bawing sa Jansan niadtong adlaw. Iya pa daw gipahinumduman ang iyang paryente nga nagdrive sa tricycle nga maginay-hinay lang sa pagpadagan. Sanglit dunay sakay nga mga bata. Balon mo gutong tawaan agad nga naay mga bata mangut. Paglusang na yung mga sakay ng mga bata, dapat hinay-hinay lang ang Nakakustudiya na sa Traffic Enforcement Unit General Santos ang driver sa truck. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.